Kumusta ka mong tanan din ha? Hinaot pa unta nga ang Dios magauban ka natong tanan samtang kita gatuon. Adunay akong basaho sa dili pa kita magsugod. Adunay akong basahon nga sinulat ni Pablo. Sa karaang dito sa sulat niya sa mga Hebrehanon. Chapter 1 verses 1 to 2. Sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan o sa nagkalain-laing paagi, misulti sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusan nga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang mga butang. Mao ni usa sa mga reason nga kita gatuon sa pulong sa Ginoo. Kaysa katapusang adlaw wala nay laing gisultihan sa amahan kundi ang atong Ginoong Kristo lang. Ug ang iyang pulong ug ang iyang mga teaching atong makita sa Biblia. Mao nay usa ka rason nga kita gatuon. So sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Kristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw ang gihatagan o pulong sa amahan nga maggamit usab namo karon. Ginoo, daghang salamat nga walay lain ang gihatagan kundi ikaw lamang. Lord, hinaot po nga imong abrihan ang among kasing-kasing karon. Ano nga kini maggamit namo ang among gitun-an karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Nagtuon kita sa Kapitulo 10 sa sinulat ni Dr. Luke, ni Lucas. Apan nakasugod na kita. So mag-review kung unsay atong gitun-an para kitang tanan makasabot og hain taggikan sa akong style sa pagtudlo. Mao nga kanang giingon nga verse by verse, kanang magsugoy gyud sa unang bersikulo and then humanon or kanang humanon ang chapter. So dili kita maglukso-lukso kay gusto na akong panalipdan nga kita makatuon sa konteksto gyud nga atong makita kung unsa ang nahitabo. So talagsar akong mulukso-lukso sa ubang mga bersikulo. Gusto ko nga kita klaro ang atong pagtuon o wala ko'y intensyon nga magsugod usa ka relihiyon. Wala ko'y makuha. Pero anyways, magsugod kita sa kay gasugod naman kita sa Kapitulo 10. Human ni ini. Akong basahon ang versikulo 1 lang muna. Human ni ini, nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo. Kay sa versikulo 9, si Kristo nagpadala og ang 12 ka disipulo iyang gipadala aron nga pagsabwag sa maayong balita. Apan besides the disciples nga 12 ka disipulo, aduna po siya sumusunod nga 72. Iya po ni silang gipadala kay unsa may reason. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-unak kaniya ngadto sa tagsa kalungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuon. At this time, niining panahon na, kadaghanan si Jesus nagtudlo sila dito sa northern Israel. Duol around the Lake Galilee, amuning naadto sa pila na katuig karon. So kadaghanan gi-concentrate niya dito. Apan karong panahona sa atong pagtuon, muadto na siya sa mga kalungsuran, nagpaduol na siya dito sa Jerusalem. Kay dito sa Jerusalem, nahibalo kita nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi. So, nagpadala siya 72 aron pagpreparar sa iyang pag-abot. O ang gihimo, ningon siya ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura o ingna nga ang mga tao dito na hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios.
And then sa versikulo 3c, ang mga lungsod nga wala monoo. So dinhay mga lungsod nga wala motuo, wala nila abi-abiha ang mga 70 ka disipulo. O niingon si Jesus, mas aduna sila ay makuha at the end times sa pagkahuman sa kalibutan, kini mga tawhana nga wala motuo mosalig kaniya, adunay makuha sila sa judgment day. And then versikulo 21 atong basahon. Nalipay si Jesus. Niadtong higayon na gilipay si Jesus sa Espiritu. Espiritu Santo ug miingon. Wala ba mo natingala nganong ang Espiritu Santo gipalipay si Jesus? Miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon o sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao ang imong kabubuton. So, ang gingharian, ang mensahe, miingon si Jesus, wala niya gihatag dito sa mga edukado, sa mga daghang nahibawan, kundili sa mga tao nga mapainubsanon, nga sila nahibalo, nga kinahanglan sila og manluluwas. Kining mga tawhana nga mapainubsanon, nahibalo nga sila makasasala, mao ni sila ang makadungog sa pulong sa Ginoo. 23, versikulo 23, unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, bulahan ang nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo, versikulo 24, na daghang mga propeta o mga hari ang buot mo tan-aw sa inyong nakitaan. Apan wala makakita o buot mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. So miingon sila, bulahan kamo ron. Nakakita mo kanako, nakadungog mo kanako. Sa unang panahon, ang mga hari, mga propeta, gusto unta nila makadungog kanako. Apan miingon siya, bulahan kamo. Bulahan usab kita nga nakabasa sa pulong sa Ginoo. Ang sambingay mahitungod sa maayong Samarianhon. Gusto kong ipaibalo ninyo nga usa nato basahon ning 25, versikulo 25, mahitungod ni ining Samarianhon. Samarianhon, kining mga tawhana ang lungsod nila Samaria. Kini sila, mura ni sila og dili pure ni sila nga mga Hudiyo. Kay 625 years before, kining Israel nakuha ni sila sa Assyrians. Murag palya sa mga katsila, nakuha ta, nailog ta. O ang gihimo sa mga Assyrians, gikuha ang ubang mga Hudiyo, gidala dito sa ilang lugar, o gipulihan ang ubang mga tao. Mga dili Hudiyo, mga tao nga gaampo sa daghang mga alampuanan. So, ang mga nahabilin nga mga Hudiyo nga naa sa Samaria, sa pila ka tuig nag-asawa sila. Nini mga tao nga dili nag-ampo ni Jehovah. Dili nag-ampo sa tinuod nga Ginoo. Nagdala sila og laing Ginoo. So kini sila karon mga Samarianon, dili gyud sila pure. Og ang mga Jew, ang tinuod nga mga Jew, kini sila ang paglantaw sa nila, ubos kayo sila. So gitamay sila gusto, gikalagutan sila. So mao ni ang relasyon sa Samaria, sa mga taga Samaria o sa mga Hudiyo dito sa the whole Israel. Ang bisan pa nga dili sila gustong moagi sa lugar sa mga Samaria kay magkasala sila. So mao ni ilang paglantaw
adunay racial discrimination. So mao ni gusto na akong mabaw ninyo nga kini mga tawo taga Samaria. Ang sambingay mahitungod sa maayong Samariahanon. So ang character nga gigamit ni Jesus dili tong mga Hudiyo nga mga pure, kundili taga Samaria. Versikulo 25. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Jesus. Sa English translation nga usa ka abogado ang miduol ni Jesus. Dili pare sa atong abogado karon kundi kini sila mga eksperto sa balaod ni Moses. Daghang kay mga balaod si Moses naghatag og pulo kasugo apan ang mga Hudiyo gusto nilang proteksyonan. Naghimo sila daghang gagmay nga mga balaod nga nahimo ng 613 nga mga balaod nga ilang sundon. So kini sila mga eksperto sa balaod gusto nilang mag-discuss may tungod sa sugo ni Moses. So miduol siya usa ka magtutulo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. So ang iyang intensyon dili gyud kinising-kasing kundi sulayan si Jesus kung maantigo ba, kung unsa may isulti sa atong Ginoong Kristo. So nangutana siya magtutudlo. Unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. So seryoso ang iyang question. Bisan ikaw ug ako gusto nga makahibalo kung unsaon kita nga makadawat kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Gusto kitang mahibalo nga kung kita mamatay kuhaon na. Gusto nato nga makaadto ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Kabalo usab ako nga kamo dinha ang ubang ang naminaw aduna moy daghang mga rason, mga ideya unsaon ang uban gani dili mo tuo nga adunay kinabuhi nga walay katapusan. Muingonan sila pag mamatay ka, mao na maabog ka, nothing will happen to you. So maayo kaayo ang iyang question. Pero muralag dili gyud gikan sa kasing-kasing niya kay gusto man niyang sulayan. So si Jesus mitubag kaniya. Unsa may giingon sa kasulatan? Si Jesus mingon, unsa may nasulat din sa Old Testament, sa inyong libro, sa atong libro. O giunsa man nimo kini pagsabot. So nangutana usab si Jesus kaniya. Unsa may gisulti din sa kasulatan? Unsa may gisulti sa Old Testament? Ang atong gitun-an karon maong New Testament, bagong kasabutan. Sa unang panahon, ang karaan nga kasabutan. Versikulo 27, ang magtutudlo sa balaod mitubag. Kini ang giingon nila nga Shema. Ang Shema sa ilang mga pag-ampo, kini gyud ang unahon nila pag-ampo. So miingon siya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o sa tibok mong kusog, o sa tibok mong huna-huna. O higugmaa ang imong isig katawo, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mao ni gyud Shema. So mao yang gipangutana, mao yang gi-answer ni Jesus nga para makakuha kag kinabuhi nga walay katapusan, higugmaa ang Dios sa tibok mong kusog, kalag. Naabay tao nga makahimo ni ana, wala pa ko nakatagbog usa ka tawo nga perfecto nga sa tibok niyang kinabuhi, sa tibok niyang kalag, sa tibok niyang kusog, sa tibok niyang huna-huna nga iyang gihigugma ang Ginoo. Ug mingon siya, higugma ang imong isig katawo, ingon sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kini sila ang mga tawhana, mga Hudiyo. Ilang gihigugma lang ang ilang grupo, ang ilang mga kadugo lang ng mga Hudiyo. Ang uban dili, labi na ning taga Samaria. So
Bingon siya, higugmaa mo ang imong kaugalingon sama. Higugmaon mong isig katawo. Ang sa English, ang imong kapitbahay or ang imong mga silingan. Bingon siya, higugmaon nimo sila usab kung giunsa nimo paghigugma ang imong kaugalingon. Mitubag si Jesus. So kining tawhana kay ang ilaha God nga makaduol ka sa Ginoo kung ang tibuok nga sugo ni Moises o tibuok nga sugo nga ilang gihimo imong sundon. So buhat ang ilaha, kailangan na kay buhaton aron nga ikaw makaadto sa kinabuhing walay katapusan. Apan ang kang Hesukristo kay nakita man niya nga walay makatuman ni ini o nang ang amahan gipadala siya dinhi aron nga pagluwas kanato, nga siya ang mupalit kanato, ang atong sala iyang kuhaon o iyang ibalhin ang iyang pagkamatarong. So ang kaluwasan, ang kinabuhi nga walay katapusan, dili tungod sa atong effort, dili tungod sa atong buhat, kundi ang kinabuhi nga walay katapusan gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala ta himuon, ang ato lang mao nga ang pagsalig, pagtuo sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo. O kung kita naluwas na, kung kita nahimong born again, na nabag-o kita, aduna nay prutas sa atong kinabuhi. Aduna nay pagbag-o sa atong kinabuhi. Makahigugma na kita sa isig katao. Versikulo 28, mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Versikulo 29, apan gusto sa magtutudlo sa balaod, nga ilhon siyang matarong. Bosa nang utana pagayod siya kang Hesus. Kinsa ba ay ang akong isig katao? Kinsa ba akong silingan? So gusto niya nga lalom ang buot pasabot nga iklaro ni Jesus kung kinsa ba isig katao, or sa English silingan, kinsa may imong yung silingan nga imong tabangan. Si Jesus mitubag. Ang tubag ni Jesus pinaagi sa istorya. Istorya nga ang meaning, nga ang istorya yutanon nga istorya. Apan ang meaning, ang buot ipasabot, espirituhanon. Mao ni giingon nga parable. So kadaghanan sa unang panahon, ang mga teacher gagamit og parable sa ilang mga istorya. 1/3 sa gitudlo ni Jesus pinaagi sa parable. So ang sambingay importante kaayo ni sa ilang panahon. Wala kita nagamit kaayo og sambingay sa pagtudlo. But anyways, mao ni gihimo ni Jesus sa iyang answer, sa iyang explanation kung kinsa ang imong silingan. Mao ni istorya. Si Jesus mitubag. Mayo sa katawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. Kini ang distansya gikan sa Jerusalem paingon sa Jericho mga 25 ka kilometro. O kini sa unang panahon, kining lugar peligro kaayo. Kay awaaw, mingaw kaayo, jutay lang mga taong muagi. So adunay daghang mga masamang tao nga nagsuroy-suroy dinha. Mayo sa katawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. O gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan niya siya gibunog o gibiyaan nga himalatyon. So gikulata siya gusto. Ug duol na siyang mamatay. Tan-aw na to unsay istorya sa atong Ginoong Hesukristo 31.
Og nahitabo nga may usa ka pare nga miagi ni atong dalana. Kining pare lain ning pare kaysa atong pare karon. Kining mga pare sa unang panahon mao ni nagtrabaho didto sa templo. Kini sila mga kagikanan nila ni Moises, ni Aaron. O silang tanan, kung gikan ka ni Aaron, magtrabaho ka nga pare dito sa templo. Og nahitabo may usa ka pare nga miagi ni atong dalana, versikulo 31. Sa pagkakita niya sa tao nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Wala siya nagpakialam, wala niya lang tawag unsay nahitabo. Versikulo 32, unya nahiagi usab ang usa ka Levita. Levita pareha ni silang duha, Levite, nga nagtrabahan tigyapon ni sila sa templo. Sa pagkaduol niya, mitanaw siya sa tao, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Unsa ning mga tawhana nga mga relihiyoso apan wala man mutabang. Usagod sa ilang mga pagtuo nga kung imong kaptan ang patay nga tao, ikaw makasala. So kinahanglan aduna pay daghang seremonyas para ka malimpyuhan. So kadaghanan dili gyud nila kaptan. So miagi lang ning duha ka buok nga mga relihiyosong mga tao. Versikulo 33, apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni atong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. So, ang main character ni Jesus, usa ka tinamay sa ilang nasyon, usa ka Samarianhon, taga Samaria, nga daghang naglagot kanila. Apan sa istorya ni Jesus, siya ang hero. Dili ang mga Hudiyo, dili ang mga relihiyosong mga tao. So, unsa may gihimo? Naluoy siya. Ikaw ug ako, kung adunay galisod, aduna bay lugar sa atong kasing-kasing nga aduna bay kaluoy. Mo na gusto na akong ipangutana sa kanatong tanan, aduna bay kaluoy nga imong mabati sa imong kasing-kasing. Miduol siya kaniya ug gibubuan niyag lana ug bino. Ang bino antiseptic tungod sa alcohol. So mo nay medisina nila. Ang lana makapabugnaw nimo. Ug iyang mga samad, lana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan unya gipasakay siya. Sa bata pa ko kung naay samad, bubuan og alcohol, sakit kaayo. So kanang bino adunay alcohol usab para patyon ang ubang mga ang mga butang, ang mga malimpyuhan nila, ang mga kagaw mamatay. Bidol siya kaniya og gibubuan niya lana sa versikulo 24, bino og ang iyang samad gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop og gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan og dito iyang gialimahan siya. Unsang klase sa pagkatao nga bisag nakita niya nga kaning tawhana dili kadugo niya pero tao nga nasuko niya apan iya gyapon gitabangan. Sa pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Atiman na siya ug inigbalik na ako dinhi, bayaran ko ikaw sa imong nagasto. Og si Jesus may tapos sa pag-ingon, karon sa imong huna-huna, gipangutana niya ang abogado, kinsa may ning tulo ang nagpamatuod nga isig katawo sa gitulisan? Kinsa man? Ang magtutulo sa balawod mitubag, kadtong naluoy kaniya.
Si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa gibuhat niya. So, kana di ay mga tao nga naglisod nga gakinahanglan sa imong tabang, mao nay imong silingan. Mao nay maipakita nimo nga ikaw nahigugma. Akong balikon, unsa may gisulti sa excuse me, sa Shema. Higugmaon nimo ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing, kalag, sa tibok nga huna-huna, sa tibok ng lawas, higugmaon nimo o higugma ang isig katao. O ikaw adunay kinabuhi nga walay katapusan. So, miingon si Jesus, busa lakaw ug buhata ang sama sa gibuhat. Matahom kayo ang gisulti ni Jesus. Wala sa moingon nga ikaw makatilaw nga aduna kay kinabuhi nga walay katapusan kung membro ka sa karelihiyon. Wala misulti si Jesus. Misulti siya nga higugmaon nimo ang Amahan, ang Ginoo, sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok nga kalag, sa tibok nimong huna-huna, sa tibok nimong kusog, o higugmaon nimo ang isig katao. Miduaw si Jesus kang Marta ug Maria. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay, diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa ilang balay. 39, may igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. So si Maria namati sa gitudlo ni Jesus. Wow, gusto unta kung naa pa ni, kung posible pa 2000 na katuig karon, gusto unta akong maminaw usab sa gitudlo ni Jesus. Pero karon tungod sa Bible, di na pod makita nato ang gitudlo ni Jesus. Si Marta nagkapuliti pagsilbi kanila, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbalay nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultiya siya nga mutabang kanako. So si Martha, busy siyang galungag para mga disipulo si Jesus makakaon. O si Maria, naminaw ni Jesus sa iyang gitudlo. O nagreklamo si Martha. Apan ang Ginoo si Jesus mitubag kaniya, Marta, Marta, naguolog ng hingawa ka sa daghang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Unsa man ning giingon ni Jesus nga labing maayo? Si Marta busy kaayo. Apan si Maria naminaw sa gitudlo ni Jesus. Ingon si Jesus, daghang nga butang dinhi sa kinabuhi. Apan usa lang importante, nga kita maminaw sa pulong sa Ginoo. Nga atong mabasa, mao nay one of the reasons nga kita gatuon aron nga kita maminaw sa pulong sa Ginoo. Wala na ilaing gihatagan karon sa pulong sa Ginoo kundi si Jesucristo lamang. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gitulo kanamo karon nga daghang mga butang dinhi sa kalibutan nga kami mapawala nga na kanimo. Apan Ginoo, tudloa kami nga usa lang ang pinaka-importante, mao ang imong pulong. Pasayloa kami sa among mga sala, kay daghan ang among mga sala. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.